Bug naman mong duha. Kabawan mo ha? Ihatod ang mga doon sa area na to, mga sa to, paano na mga kwartahan. Di ba, brother? Brother, basta kaninduha nga ako nag-speak kas. Ay, kanay, bahala ni brother. Dili, maintain ka po na yung mga brother. Ako brother. Kaya buhatan ninyo, tulungan mo. Palamiin ninyo si Don. Palamiin ninyo, sayawin ninyo sakto. Sige. Training mayo. Tugan ninyo. Tugan ninyo yung pagkatugan yan. Oh, ikaw man, mga wata ninyo ang ilang mga lahas ha. Mga kwarta. Sige. Ilimas ka na. Ulo. Oo. Anan. Ya, after na, lumsing sa bata ba? Dito ko mamalanggoy mo. Oh. Kana. Nice kaya na plano ko ba? Nice kaya na. Di ako nabili mo ba? Ay, pagka-plano ba dala? Ah, Dinford. Ato man ang trabaho. Business mo na. Makahilak. Uy, Dad! Oh, Dad! Ang saan mo nang ilaan mo? nak. Boss. Basta kapuyan ini oy. Dad, hapon yan. Hapon. Ay nabutan. Perting kapuyan ako. Ako pa yung nag-order sa armas. Oh. Ako pa yung nibayad. Ako sa inang ipasugat. Wa mo maluoy ako. Sinsay na kayo. Ako na ko ang nagbikin. Buka pa kayo. Salamat kayo na. Pinanggaan din mo. Pinangga din kami mo ba? Pinangga Ito na din i-check mo. Dad. Legit Legit na. na ha. Look, wala may ano eh. Mga high-powered guns man eh. Dad! Ano ko gipangita ko ba? Kumaorder ka na da? Mga anak, Ah. dili ko magdugay ha. Ako rin ko ni mo. Kay na ay nagpaabot na ko sa kwarto. Uy. Buta na yan. Nang hugas na. Ay, ay. Ang mga babae mo ay nagpaabot na ko. Nang hugas na sila sa ilahang Na. mga gamitonon nga labakara, Aha. tuwalya, kaya buhay nag-abot na ko, limpyo, sinaw na ang paghigugma alang kanila. Alright! Ay, Kasama rin. aron dili mo magmahay, sunda ang akong pagkatao, aron sa inyong ugma na amo mapaabot. Oh, problema, Dad. Abot na sao. Pamanam Basta na. ikaw Dad. Pamanam na. Automatic na. Kaya sunda gini niyo ha, kay buwahan ang ugma na ay gabi. Salamat ka, Dad. Nya karon kana si Van. Lain po na grupo sa sindikato. Ako tong so higala nga. Kita lagi sa nako. Nya, to ni mo ron. So kana ko si Van, ilang grupo. Usa sila sa kanang sindikato sa dili sa Talisay. Pero ang gusto niya ako raman kuno. Ako raman kuno yung patuon. Oh, naami on na ayaw. Kumpiyansa. Baka prami kay bawo na ka. Dita ka sa lida na. Papa na ka na mo cards. Ay, hindi ta magsorry ako bug naman mong duha. Uy, wa pa gani. Okay na Ah. gani na. Urot oh. Ano ko sa? Sige. Ay mo na Jay. Ah, dili na ko eh. Mo na. Ano na sa akon? Oh my god, bro. Tachi sa na siya. Tara na. Asa ba ka ako masagot? Tara na mas kabantay kayo. Tara. 5 innocent people killed, not a sign of a human. 5 innocent people killed, not a sign of a human. 5 innocent people killed. Sige, ato na to si Van. Maganda mo ha. Siyahan to bomba. Sabot po? Copy doon! Copy doon! Okay, guys, kami. Tara! Tara. Boss, naman na kilala, boss! Doon siya, Sir Brother! Kaya pa rin? Kaya mo pa? Ganda gani mo. Kaya po balik. Kaya na boss.
many others, and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you're just faking. I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your hands in the clouds. I'm not so proud. You better shut your goddamn mouth. It's about to hit. You just gotta take it. Hoping